May buntag sa tanan. Maayo ba itong kabuntagon? Salamat sa Ginoo sa kadasig nga iyang gihatag sa matag usa ka nato aron magkatigon ta niining balay alumpaanan para ato siyang masimba. Ug sa dili ta magsugod sa mga pagdayig ug magpasalamat sa atong buhi nga Dios, atong andamon atong kasatagsa ka kinabuhi alang sa opening prayer nga pagkadadon sa iyang alagad na si Brad Duran. Magambot diya sa Ginoo. Ibiyong atong mata ug isa atong mga kamot sa matagusa kanato. Labing balaan nga Dios, thank you Lord God sa imong pagkamayo Ginoo nga nagbukaw kanamo Lord God. Salamat Lord nga karon mga takna Ginoo. Naami Lord sa aming mga tubangan. Nagpaubos ug nagpasalamat diha kanimo Lord God. Nga ikaw ang Dios na nagkatiman sa tibok simana Ginoo. Wala kay hunong Ginoo nagapati atiman sa mga kinabuhi Ginoo. Wala kay hunong Ginoo pagpanalipod ka namo nga bisan asa kami Ginoo. Nga ikaw ang Dios na nagpahinumdum ka namo sa matag-usa ka namo Lord God. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo Ginoo. Walay buwas sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi Father God sa matag-usa ka namo Lord. Ako mga pag-ampo Ginoo nga nagpadulong kami nagpadulong ang mga kaanakan nimo Lord God sa balay alampuanan Lord God. Ikaw ang Dios maghatod kanila safety. Ikaw ang Dios maghatod kanila nga kalinaw gunahuna og excited sila Lord sa pagdaig ug pagsimba di kanimo Lord God. Nga walay rason Ginoo nga dili sila mo musimba. Walay sila rason Lord nga dili sila makadaig di kanimo Lord God. Excited sila Ginoo nga mo daig diha kanimo Lord God. Lord ako mga pag-ampo sa matag usa Ginoo. Lord unsa may mga bikil unsa may bisan unsa mga sala Lord God. Ikaw ang Dios magapasahilo Ginoo sa matag usa Lord God. Nga moduol kami nga putli og balaan kay ikaw nag-ingon Ginoo. Kinsay makasulod, kinsay makatungad sa imong bungtod katulamang nga wala na nung pagbaka ug nagbuhat sa matarong diha kanimo Lord God. Salamat Lord sa matag usa ka namo og kasing-kasing gunanghuna nga masentro ka Ginoo sa among mga kinabuhi karon mga takna Lord God. Aron pagkadaygon ihatag na mo Lord ang pinaka-espesyal moha magpagdayeg Ginoo. Ihatagan na mo Lord ang mga butang pero ikaw ang pinaka-the best na mga hatagan Lord sa mga pagdayeg. Iya kanimo kay ikaw ang Dios nga naghatag sa mga kinabuhi o naghatag og kaluwasan sa matag usa Ginoo. Wala kay rason Ginoo nga among limit-limitan sa among mga pulong sa pagdayeg diha kanimo Lord God. Kaya wala kay limit sa pag-atiman ka namo, wala kay limit sa protection sa among mga kinabuhi Ginoo. Salamat Lord sa tanan nga imong pagkamaayo Ginoo. Lord ako mga pag-ampo Ginoo sa mga mulihit Ginoo. Ikaw ang Dios magadihog Ginoo. Ikaw ang Dios nga magadubli nga ayon ting Ginoo sa iyang mga kinabuhi Lord God. Gamita sa Ginoo sa special nga pasamak sa kakuan nimo Lord God para nimo. Lord ako mga pag-ampo Lord God. Ikaw Dios nga magapanalangin ni Pastor Gideon Ginoo. Nga ikaw Dios magadihog ba? Ikaw ang Dios nga magahatag niya kaisog sa pagsulti sa mga mensahe Ginoo. Nga daghan pa mga katawan Lord nga mubalik diya sa imong mga tilan Ginoo. Even Lord sa drum ikaw ang Dios magapanalangin Ginoo nga ikaw ang Dios nga magahatag niya og dihog kaalam kay balo. Nga excited Ginoo. Salamat Lord nga ikaw Dios magatiman sa matag usa ka namo Lord God. Lord ako mga pagdaig ug pagsimba diha kanimo Lord God sa matag usa ka namo sama kini sa mahumot nga insinso Ginoo nga makapahimot diha kanimo Lord God. Malipay kag dako kanamo Lord God nga magdaig kami uban ang kalipay uban ang excited diha sa pagpasalamat diha kanimo Lord God. Even Lord ako mga pag-ampo Ginoo sa matag usa Ginoo nga uban ang kalipay sila pagpamati Ginoo sa imong mga pulong Lord nga ipaabot sa matag usa Ginoo. Nga dili sila ingon masuko kundi magpasalamat diya sila diya kanimo Father God. Dili sila Lord nga maluya, dili sila masubok Ginoo kundi dili ikalipay nila Lord ang mga pulong karon nga imong ipaabot sa matag usa kanamo. Tagay kami kasing-kasing may pabsanon malipayon even Lord sa matag usa kanamo nga excited kami mamati sa imong mga pulong. Ikaw magadihog sa imong alagad Ginoo. Salamat Lord. Kinimtanan, gipasalamatan, gipasidunggan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Asman ko may buntag ka natong tanan. Maayo ba
ang atong kabuntagon? Kay maayo man ang atong kabutagon, ipakita ko no ang atong dagway nga mapahiyomon. Oh, tutuki jud ang imong katapad, likod, kilid nga ipakita gyud nga bless ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So ato ta sa pag-awit mga igsuon ko sa Ginoo og mahimo atong lamanuhon og pakapinanatok pikpik ang abaga ayaw pagluya-luya. Igsoon, magamanuhay, ipakita sa dagway ang kalipay, sa kalimtana ang kasuko sa atong dughan, pahiyong gamay, igsoon ko. Igsoon, magdinasigay, hallelujah. Kung may naluya, pikpika ang abaga, Ika ang apaga, busa maginampuay kita sa usag-usa, pahiyong gamay, naman igsoon ko. Igsoon, magdinasigay, kung may naluya, pikpika ang abaga, maluya. Ika ang apaga, sa maginampuay kita sa usag-usa, pahiyong gamay, damay igsoon ko. Ipakita ta ang ba ikata ang iyang gugma. Yes, hallelujah, hallelujah, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord, ang pagkangdaygon pagyud Lord Jesus sa among tibuok kinabuhi. Yes, Lord, mga igsuon ko sa Ginoo. Atong i-focus, isentro ang atong kasing-kasing o atong huna-huna para sa atong buhi nga Dios. Kay diha sa presensya sa atong buhi nga Dios, adunay kalipay, kalinaw, kaayuhan na atong mabatunan. Yes, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Yes, Lord, sa presensya mo. sa presensya mo may kaayohan ko. Ang kinabuhi ko ihalad kanimo. Sa presensya mo may kalipay ako. Yes, Lord, come on, church. Sa presensya mo may kalinaw ako. Yes, sa presensya mo. Sa presensya mo may kaayohan ko. Yes, Lord, ang kinabuhi ko ihalad kanimo. O Ginoo, daygon ko ikaw. O Ginoo, simbahon ko ikaw. O halaran ning kinabuhi ko. O Ginoo,
Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa kalinaw, sa kalipay, sa kaayuhan, ug tungod ni ana amahan, dili ug dili kami makapugong sa pagdaig, pagsimba nga kanimo, Lord Jesus. Kay ikaw man, Lord Jesus, mo'y na nag-iya sa among tibuok kinabuhi. Ikaw ang naghatag ka na mo kumplito nga lawas, Lord Jesus. Ikaw ang naghatag ka na mo gininhawa, Lord. Gitagaan mi nimo kumplito, Lord Jesus, nga lawas. Gisangkapan ni mo, Lord Jesus, sa tanan para kami makaalagad ug makasimba sa buhing Dios nga ikaw lamang, Ginoong Hesus. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord God. So mga igsoon, pabilin ta sa pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo. Amen? Excited na dyan ta mo sayaw para sa Ginoo. Amen? Ipakita ko na ng nawangbi nga malipayon. Ipakita nga malipayon. Kaya nga naman mga igsoon ko sa Ginoo, gisugo ta sa Ginoo nga sa dihang mo awit ta para sa atong Dios, dili ta magmugot. Amen? Kay ikaw ko na yung makakita sa imong kanang igsuon diya sa Ginoo ya gamugot, di ba? Mabati pud nato nga halaoy na unsa man ni murag naa jud ni siya kabugaton. So di malipay pud ang Ginoo kung mag-awit ta nga wala tay kanang dili ta kanabang energetic na ipakita na to nga pag musayaw-sayaw kita para sa tong buhi nga Dios. Amen? Kaysa kaniadto mga igsoon wala patas Ginoo, buhaton manggani nato nga malipay pod ang atong friends nga mukiay manggani tag maayo unsa pa ka nga para sa Ginoo. Ato jong awitan pinaagi sa tong mga pakpakpak ug panagsayaw. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kami, oh Diyos, nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo, kay imo minggit pili, ania kami, oh Diyos, nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo, tungod sa gibuhat mo. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipay. Sayaw kami, oh Diyos, para kanimo. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipay. Sayaw kami, oh Diyos, para kanimo lang. Yes, Lord, ani ang imong mga katawhan o Diyos. Aliha kami, oh Diyos, na mga anak mo. Yes, hallelujah. Awit o pagdaig, Nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo, kay imo minggit pili, ania kami, oh Diyos, na mga anak mo. Nag-awit o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo, tungod sa gibuhat mo. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipay. Musayaw kami, oh Diyos, para kanimo. Mulokso kami Ginoo, alang kanimo, tungod sa kalipay. Musayaw kami, oh Diyos, para kanimo lang. Yes, Lord, amo pagiging sayawan, oh Diyos.
Sayawan ta ang Diyos. Yes, Jesus, sayawan. Sayawan. Sayawan ta, Jesus. Sayawan. Sayawan ta ang Diyos. Giday ko ang ngalan mo, oh Diyos. Tungod sa gibuhat mo sa cross. Dili ka pungan ng mga tiil. Sa pag-inda diha mo. Kasama luksod mo singgit ko. Sa pag-inda diha mo. Na ikaw ang angayan, o Diyos. Sayawan ko. Sayawan. Yes, Lord. Sayawan ta, Jesus. Sayawan. Sayawan ta ang Diyos. Yes, Lord. Sayawan. Sayawan. Sayawan ta ang Diyos. Sayawan. Sayawan ta ang Diyos. Giday ko ang ngalan mo, o Diyos. Tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili ka pungan ang mga tiil. Sa pag-inda diha mo. Kasama lukso. Sa mulokso mong singgit ko. Sa pagdaig kinhagani mo. Kay ikaw ang angayan, o Diyos. Sayawan ko. Hiday ko ang ngalan mo, o Diyos. Tungod sa gibuhat mo sa krus. Dili ka pugan ng mga tiil. Sa pag-inda bihagani mo. Kung sa mulokso ang musingit ko. Sa pagdaig bihagani mo. Kay ikaw ang angayan, o Diyos. Sayawan ko. The Lord our God is good. Our God is good. The Lord our God is great. The Lord our God is faithful. He never changes. The Lord our God is good. Lord our God is good. The Lord our God is great. The Lord our God is faithful. He never changes. Holly, hallelujah. Halle- Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lord Jesus, nga ang kinatibukaan na mo nga kusog, among nahatag mo na kanimo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong mga katawhan, Amahan, nga imong gipadala diring dapit, Lord Jesus. O gikalipay na nimo, Lord Jesus, nga ang imong mga katawhan, Lord, nag-alagad nila kanimo, Lord. O amo pa kang awitan, Lord Jesus. Amo pa kang simbahon. Ang pulong nimo, Lord, mo'y among katagbawan. Tubig ka sa katagbawan, Lord Jesus. Kumubati o kauhaw ang imong mga katawhan, imo kaming paimnon sa imong tubig, which is mao ang pulong nimo, Lord Jesus. Mo'y makasangkap sa among pagbangalhagad niya kanimo, Lord God. Pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga modangot kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubui ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos, ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, God. Tulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usa nga modangot kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanidot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubui ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, o Diyos, ikaw. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord God, puna kami, Lord Jesus. Pagbawa kami, Lord Jesus, sa imong tubig, Amahan, na may makahatag ka na mong katagbawan, Lord Jesus. Bon ako, yes, Lord, tagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Bon kami, Doon ako, tagbawa ko sa tubig mo, o Ginoo. Bon ako, tagbawa ko
Diyos ikaw, bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Hallelujah, bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Nga walay laing makatagbos sa mong kinabuhi, Lord God, kundi ang imong pulong, Lord Jesus. Nga nagtudlo ka na mo, O Diyos. Naggiya ka na mo, Lord Jesus. Samtang liya pa mininaw sa kalibutan. Ang imong pagkamaayo, Lord Jesus, kanunay naguban. Gikan sa among pagbangon, hantod karon, niya ka, Amahan, nagikuban ka na mo, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Lord God. Maayo og maayo kay ka, Lord Jesus, sa tanang panahon, Lord God. Kaluoy mo ay kinutuban, gikotan mo, di mo kinabuhi ko. Ikan sa akong pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kaloy mo ay kinutuban, gikotan mo, ibuod kinabuhi ko. Gikan sa akong pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-ano, kanunay kang maayo ka na ako. Hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tingog mo nagagiya sa kanghingin, nagauban masuot kaysa sa tanan. Kay ikaw ang Amahan, ako imong pinanggan, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-ano, kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, kanunay ng sunod ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay ng sunod ako. O gihalat ko, kinabuhi ko, tanan nga nako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako.
kanunay nagsunod ako, o gihalad ko, kinabuhi ko, tanan nga nako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako. Yes, Lord God. Kanunay kang matinod-an. Yes, Lord, come on, church. Kanunay kang maayo ka na ako. Handor ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinod-an. Yes, Lord Jesus. Kanunay kang maayo ka na ako. Hangtod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord God. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Gikan sa among pagbangon, hantod karon, Amahan, sa tibuok namong kinabuhi, Lord. Ang imong pagkamaayo, O Diyos, kanunay nagupan ka namo. Ang imong gahom kanunay nagapanglihok sa matag usa namo kag kinabuhi, Lord Jesus. Muna, Lord, wala kami rason, Amahan, nga dili ka namo alagaran. Wala kami ikarason, Lord Jesus, nga dili ka namo simbahon, alagaran sa tibuok namong kinabuhi. Kaya ang imong pag-supply ka namo, ang imong paghatag og maing panglawas, usa na kadagong blessing nga gikan kanimo, Amahan. Nga imong gipasinati ka namo, Lord God, kung unsa ka kamaayo nga Dios nga among alagaran. Unsa ka kamaayo nga Dios, nga Dios ka nga walay sama, Lord God. Dios ka nga buutan. Dios ka, Lord God, nga maayo sa tibuok namong kinabuhi, Lord God. Dios ka nga nagpangka ka namo, Lord. Dios ka, Ginoo, nga nagatiman. Dios ka, Ginoo, nga makaingon may Lord God, nga di kami deserve nga higugmaon apan tungod sa imong dakong gugma, Lord Jesus, imo kami gitudloan diya sa imong grasya, Lord God, sa pagkinabuhi, Lord God, nga matanong diya sa imong atubangan, Amahan. Salamat kay Ginoo. Natuna kami Dios, Ginoo, nga nanalipod. Duna kami Dios, Lord, nga matinud-anon sa iyang mga saad. Buhi ang imong mga saad, Lord God, imong gipasinati sa imong mga katawhan, Amahan. Nga Dios ka nga muuban sa mga tao nga nagkinabuhi uyon sa imong kabubuton, Lord Jesus. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo. Wala ka nagkulang ka namo, Lord Jesus. Kay diha sa imong pangalan na Jesus, walay makulang diha kanimo, Amahan. Thank you, Father God. Takus og angayan ka, Amahan, nga mudawat sa imong mga pagdayeg, mga pagpasalamat, mga pagpasidungog. Ikaw ang Diyos maibayaw, Lord God, sa tibuok kalibutan. Kay ikaw ang Diyos nagmugna sa tanan. Bisan pa, Lord, sa tanan-tanan nga makita sa among mata, ikaw ang Diyos nagbuhat niya na, Amahan. Busa takus ka nga pasidunggan, pasalamatan, bayawon sa tibuok kinabuhi na mo, Lord. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Kanimo lamang himaya sa pangalan ni Jesus. Ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen!
Na-bless ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? Amen, no? So, ato dahing isunod ang scripture reading nga pagkadadon sa itong igsuon na si Sis Eden. Mayong buntag sa atong buhi nga Dios o kanatong tanan nga niadinhi karon. Palihog sa pagpanindog agig pagtahod sa atong buhi nga Dios ug atong abrihan ang pulong sa Ginoo diha sa Panultihon 31:10 ngadto sa 16. Ang buotang asawa. Ang buotang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayod ang iyang bana. Dili gayod siya mobuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga mohabol og dilano og lino. Gikan sa lagyong dapit magdala siya og mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kaadlawon pagani mobangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulugoon sa angay nilang buhaton. Kung mayutang ibaligya, paliton kini niya sa salapi nga iyang kinitaan og tamnag paras. Ang pulong sa Ginoo. Ug karon atong isunod ang muhatag sa iyang kadaugan kung unsa ka maayo ang buhi nga Dios sa iyang kinabuhi sa diha nangalagad siya sa atong buhi nga Dios. Kini pagkadadon sa atong igsuon na si Sis Bernadette. Ug atong pakpakan atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Buntag kanatong tanan. Ang akong kadaugan, dako yung katabang si pastor. Siya yung nakausap sa ako ang kinabuhi. Sa katong kuan dyan, nakaatin kog usa ka simba. Dito ilahakat inyuhat. Lipay ba ka ng kuan sa kasing-kasing. Tapos, mag-share si Eden ag live ni Pastor. Kadawali ni Pastor, sige ko kaigo. Kaingon ko, ano man yung kabalo ba ni sis akong kinabuhi? Igo pirme. Hantod nga, sige na kong gasunod niya. Dito na ako kuan nga sa kamatuoran. Unsa gay dapat buhaton. Ug karon ako juning gipangayo niya nga makauli para makapagpabautismo ug iyang gihan-ay tanan. Anya ako pong kadaugan pa. Pag uli na ako, nadala na ako akong igsuon si Judith. Manghinaot ko nga ako gining gipangayo sa Ginoo nga magtuloy-tuloy iyang pagsimba diri. Nga bisag wala na ko diri. Kuyog silang Eden. Ako pong ipangayo nga tanan akong igsuon unta. Madala na ako. Ug maorat ko. Salamat pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang kinabuhi no nga. Salamat po ta nga adunay gyud mga instrumento ang Ginoo nga giphatod ni ining dapita o unsa man ang dapita kay ang tanan nga makadungog sa pulong sa Ginoo makabig jud og mahiusa diha kaniya. O karon atong isunod ang special number nga pagkadadon sa mga Candelarius family. Ug atong pakpakan tuboy nga Dios sa ilang pamilya.
husband ko may buntag ka natong tanan niya kami sa inyong atubangan og dili na mo sa piyaton paghatag og awit halad awit para sa atong buhi nga Dios. Ya naguluhan kining awit ang pulong mo kinabuhi ko. Na butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabilin ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, na ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayat ko, sa pulong mo nalipon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan, nagtudlo sa tanan, katawhan mo gianda. Wanay laing kabayan pa, ang Biblia kompleto na, nga akong buhigiya. Ang tulong mo kahayat ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Kung magkalabaw kanimo Isus, huwag makatupong sa ngalan mo Diyos. Ay ang pulong mo kinabuhi ko, huwag makalabaw kanimo Isus, huwag makatupong sa ngalan mo Diyos. Ay ang pulong mo kinabuhi ko, ay ang pulong mo kinabuhi ko, ay ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo.
Salamat sa Ginoo sa pamilya sa Canilario sa ilang halad-awit ng pulong mo kinabuhi ko. Kay kung wala ang pulong sa Ginoo, wala gid tay mahimo. Amen. So karon atong isunod ang pinaka-importanting bahin mao ang pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ug atong andamon atong tagsa-tagsa ka kinabuhi labi na sa atong unahunag kasing-kasing nga ma-focus gyud nga walay mga distraction nga makasulod sa atong unahunag kasing-kasing kay mao jud ni ang pinaka-importante nga bahin nga maunang naata karon. O pagdadon kini sa iyang alagad nga si Pastor Gideon. Ug atong pagpakatumboy nga Dios sa iyang kinabuhi. Talaygo ng Dios nga magpanalangin sa tanan nga niya karon og labi na gyud sa mga mama. Happy Mother's Day. Nakagreet na ba ang tanan? Ang mga anak, kumusta naman? Nagreet ba nato ang mga anak? Atong mga mama, no? Happy Mother's Day. Ang tibuok Pilipinas, ibin ang ubang mga nasod, ibin ang Middle East, Amerika, o uban pang mga nasod. Kining adlaw sa ikaduhang Domingo sa bulan sa Mayo, mao ang paghatag og mensahe o paghatag og pagpamalandong sa kinabuhi sa mga mama. Ang kinabuhi sa mga mama, usa sa mga gitagaan og nindot kaayo nga pagtagad sa Dios. Kay ang kinabuhi sa mga mama dunay pinasahi nga buluhaton ingon nga usa sa mga membro dihas pamilya. Dili mahitabo ang pulong pamilya kung walay mama. Mingaw og subo nga tan-awon ang pamilyang wala diha ang mama. Bisan kinsa mo'y pasultihon, kung maghisgot na gani sa kinabuhi sa mama, ibin ang mga tao nga mulangyaw, tao nga muadto og lagyong lugar, inig-uli sa ilahang lugar, nindot kaing paminawon kung naa pa ang ilang mama. Lamang, doon na po'y pamilya gyud nga wala gyud mama pero dunay papa. Murag ang papa nahimong mama og naa niya tanan. Kay maoy nagdala og nagtrabaho sa papel sa mama. Naagyo po'y pamilya or tao nga nahimugso nga wala gani kakita ni makaila sa ilang mama og sa ilang papa. Natawo siya nga nawa ang iyang mama og nawa sad ang iyang papa. Doon ako'y kaila nga naaron sila sa US, nagdako siya nga wala gid siya ka feel sa pag-atiman o sa pag-amuma sa iyang ginikanan. Wala gid siya kabati ni makahinumdom nga giatiman siya sa iyang mama o sa iyang papa. Usa ka sugilanon sa usa ka bata nga kana bitawng magdala og pagtulunan og pagpahinuklog sa matag usa tungod kay ang ilahang ginikanan may bakasyon diri sa Pilipinas o niya nakapalit sila nindot kaing sakyanan o niya ning jam sa mga iyang mga barkada o niya samtang ang iyang mga anak to sa US. Pag-abot diri sa Pilipinas, nag-jam sila diha sa IT Park, o niya sa naglaing-laing mga bear house diha sa Cebu City. Hangtod nga niuli sila nga kulag tulog, kulag pahuway, o niya ang bana mo'y nag-drive sa ilang pick-up ug ang asawa diha sa atubangan. Pag-abot diri sa I think diri sa dapit sa Dalagit, Dalagit na. Wala to sa Talisay kay katumang na flyover. Dito na kanang nabangga ang ilang sakyanan. Patay gyud silang duha magtiayon. Wa gyud ka feel, wa gyud ka kuan ang ilahang mga anak. Doon na po'y mga tao nga nahimugso nga
patay pod ang mama kanang pagpanganak. Pero usa sa pinaka masulubon nga sugilanon kanang buhi pa ang imuhang mama, unya wala gyud ka pabati nga gimahal day nimo siya. Kasagaran sa kinabuhi sa tao, makatugkad lang siya kung unsa ka importante sa kinabuhi sa mama o sa kinabuhi sa tao kung mag-atubang na siya sa kwadradong puy-anan. Kumbaga, isa ra gyud maka-feel ang bana o ang mga anak kung magsudong na siya sa usas mga mimro kung naa na dihas lungon. Hilakan dayon. Pero mintra katong buhi pa, wa gyud panahon, wa higayon. Wala nila maatiman ang ilang mama. Pero dalaygon ang Dios nga sa imong kinabuhi karon nga gihatag sa Ginoo, giamuma ta sa Dios, giatiman ta sa Dios. Ug usa sa mga ebidensya nga giatiman ta sa Dios nga nakadungog tas pamaagi sa Dios kung unsaon nato pagpakita ang tinuod natong gugma ingon nga pamilya. Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan nga ato karong hinuktukan, ato karong pamalandungan diha sa libro ni Solomon, Panultihon Kapitulo 31. Versikulo 28 og hangtod sa versikulo 29. Kana lang bersikulo ha mo'y angay natong pamalandungan. Ako nagtuo nga mubasa gyud kag Biblia kung naa kay Biblia mas maayo ang imong cellphone downloadin na siya og Bible. Kung walay Bible ang imong cellphone, unya pwede ra gyung duolon ninyo akong asawa o kaha kinsa may pwede ninyong maduulan nga naay Bible ang ilang cellphone. Pasudli or pagpapasa lamang og Bible para ang imong cellphone dunay Bible. Dunay apps sa Bible. Para dili na ka mabisi sa paglantaw anang mga vlogger. Hinuon usakas mabisi sa pagpamalandong sa mensahe sa Dios. Sumala sa awit kaganina, ang pulong mo kinabuhi ko. Tanang butang sa kalibutan mahanaw, pero ang Biblia magpabilin. Ang mensahe nini magpadayon. Sa atong pagabasahon, ang Panultihon 31 versikulo 28 ngadto nas 29, duha ka bersikulo nga ato karong pamalandungan nag-ingon, gimahal o gidaig siya sa iyang mga anak, og daigon usab siya sa iyang bana. Ang iyang bana moingon kaniya, daghag asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. Ampo ta? Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mo'y nag-amuma sa matag usa nga ming tuo, ming dangop, ming salig sa imong mga mensahe. Kanunay nimong gipabati ang walay hunong nimong pag-atiman. Padayon nimong gitagbo o Dios ang tanan nga mga gikinahanglan sa mga tao nga nagpatalinghog kanimo, sa tanang mga tao nga nagmatinud-anon kanimo. Sumala sa imong mga pulong, pinaagi kang David nga imong alagad, diha sa Salmo 18, versikulo 25. Matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo, ug maayo ka ni adtong putli. Salamat o Dios, nga imo kaming hinluan ug imo kaming giputli aron ang imong pagkamaayo nga sa tanang panahon among masinatian. Ug imo kaming gitudloan kung unsaon pagpangalagad nga matinud-anon. Sa ingon nga bisan asa kami sa kalibutan, mabahati namo ang imong pag-atiman ug ang imong pagkamatinud-anon sa imong mga saad. Panalangini ang matag-usangan niya karon, maingon man sa ako mga kaigsunan nga nakig-uban sa among pagpaminaw kanimo, pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Moabot usab ngadto kanila ang imong pinasahing panalangin, pinasahing pabor, ug bisan pa sa ako mga kaigsunan nga niya dinhi og sa tanan Ginoo nga makabati, makadungog nga moabli sa ilang kasing-kasing ug mudawat ni ining maong mga mensahe, panalangini kaming tanan amahan. Among gipangayo kanimo
ang imong pagpanalangin. Og salamat o Dios nga kami malaumon og madasigon nga amo gayong masinatian ang imong mga panalangin tungod kay buhi gyud ka nga misaad sa imong mga mensahe. I declare blessing sa matag-usa, sa mga mama, sa mga papa, ug sa mga kaanakan. Salamat o Dios nga imo kaming suginlan karon sa among matag-usa ka responsibility nga samtang buhi pa kami dili namo ni mapasagdan. Bless kami Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Now, sa uban nga mga pagtulunan, dunay mo ingon nga kanang ang pagpasidungog og pagdaig sa mama usa kini ka tradisyon. Kumbaga, maingon sila nga dili kini gikan sa Dios. Pero kung imong tun-an ang Biblia, dunay sugo ang Dios para sa mga anak. Dunay sugo ang Dios para sa mga mama. Duna po'y sugo ang Dios para sa mga papa. Pero pila lang ka porsyento sa kinabuhi sa mga tao sa tibuok kalibutan ang nasayod sa tinuod nga mga sugo sa Dios. Tungod kay kung imong tan-awon ang mga sitwasyon ang nabatasan sa mga tao karon, kulang sila sa pagpakabana sa mga mensahe sa Dios. Kulang sila sa pagtagad. Ug ayaw tuguti nga usa ka nga makit-an sa Dios nga kulang ka sa pagtagad. Kay kulang ka gani sa pagtagad sa pulong sa Dios, daghan kayo kang wa mahibaw-i nga dapat unta nimong masayran. Nga maunta nay muhimo nimong tinuod nga tao at ubangan sa Dios. Kay ang pulong sa Dios maoy mugiya. Ang tanan mo ingon mugiya. Bisan unsa nga aspeto sa kinabuhi nato sa kalibutan, ang Dios nga naghatag og mensahe, mga kaigsuonan maoy makapakumpleto ni ining tanan aron sa imong pagkainahan, sa imong pagkamahan, sa imong pagkaanak. Malipay ang Dios nga magtan-aw nimo. Sa dihang malipay ang Dios nga magtan-aw nimo, kay ang tao nga masayod manggod sa pamaagi sa Dios, dili gina niya pakyason ang Dios. Kay ngano man, kay ang pulong sa Dios mga kaigsuonan modalag yun na niya og kausaban sa kinabuhi. Ako lang yun tong klarohon ang giingon kaganina nga salamat kay sa kinabuhi ni Pastor Gideon nga nakapausab. Ang tinuod dili ako mo'y nakapausab. Ang mensahe sa Dios. Nagwali ko dili sa akong pulong kundi sa mga pulong sa Dios. Nagtudlo ko dili sa akong mga mensahe kundi sa mga pamaagi sa Ginoo. Ikaw ug ako na usab tungod na sa mensahe sa Ginoo. Bulahan kayo ang tao nga nakadungog nakabati og mihatag og pagtagad sa mga pulong nga naas bala ang kasulatan. Ug mao ni trabaho sa mga simbahan nganong ang mga simbahan gibutangag mga magwawali. Dapat unta sa tibuok kalibutan nga dunay mga kasimbahanan ang nagwali ug ang giwali pulong sa Dios. Kay diha sa pulong sa Dios, ikaw ug ako nga makadungog niini, makabaton og gayud og kausaban. Mailhan nimo ang simbahan nga dili pulong sa Dios ang giwali. Kay ang maong mga tao nga naa ng maong simbahana, walay kabag-uhan. Amen ba? Unang bless kayo ta nga bisan sa kahimtang sa mga mama karon ato ng masayran. Diha sa atong gibasa sa Panultihon kapitulo 31, bersikulo 28-29. I hope inyo ning tipigan sa inyong kasing-kasing sama nga ako nga nag-deliver ni ini. Inyo usab akong makit-an nga ako gyud ning gitipigan. Wala nako ni kalimte. Kay dunay mensahe ang Dios nga para nako. Ug doon na po'y mensahe ang Dios para nimo. Doon ay tulo ka tao ang gihisgutan diha. Mga anak, bana, ug ang asawa. Mga anak, ang papa, ug ang mama. Doon na po'y gipakita nga trabaho nga dapat nimong mga katunan ug mabansay samtang doon na pa kay panahon. Hinumdumi, pag wala na gani ang usas mga membro sa imong palay, ug wala na gani usa sa mga membro anang pulong pamilya,
Kay ang lalaki ug ang babae kung mag-uban, dili na sila matawag pamilya kung way anak. Unsa may tawag anak nila? Magtiayon. Dili sad broken family. Di pa na sila broken family kay ang lalaki ug ang babae ug ang lalaki nga mag-uban, dili na sila broken kay wala man na sila magbulag. Gitawag na sila magtiayon. Amen? Pero kung naa na sila'y anak or naa na pod sila'y inanak, tago na silang family. Pamilya. Dunay mama, dunay papa, dunay mga anak. Diha sa maong mensahe ni Haring Solomon, kini si Haring Solomon, usa ni siya ka bright nga tao sa kasaysayan sa mga hari sa panahon sa wala pa mataw si Jesus Christ. Gikan king Abraham, ngadto na kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, ngadto na sa 12 ka tribe sa mga Israelita, og hangtod na himugso si nahimugso si Moses. Iatagan sila first king. Ang unang hari si Saul, unya ikaduha gipili ang hari sa mga Israelita si David. Ug diha sa kinabuhi ni David atong makit-an nga matinud-anon si David. Ug sa dihang matinud-anon si David, gihitagaan silag anak nga maalamon sa tanang maalamon. Ug mauna si Haring Solomon. Si Haring Solomon mao'y gigamit sa Dios aron madeliver ang mga mensahe nga mao'y gikinahanglan natong masabtan sa atong panag-uban ining adlaw. Diin atong gilabas kung unsa kabililhon ang kinabuhi sa mga mama. Diha gipakita mga kaigsunan diha sa bersikulo 28. Ingon diha nga ang mama angay daygon. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, ang iyang 28, ang bana 28 niingon, gimahal o gidayeg siya sa iyang mga anak. Ang pulong gimahal, ang pulong gidayeg, mabati nas mama samtang buhi pa siya. Tama ba? Hello. Munang kung wa kay mama pero naa pa kay ugangan, ipabati ang imong pagmahal kay imong nang mama. Dinga-dingi ay mong tapan. Ina nga, napa kay mama, oy. Napa kay papa. Amen. No? Kini, sulat mga kaigsuonan para mahimo na tong sundon. O giwali ni siya aron atong buhaton. Aron sa ingon, nga sa tong pagbuhat, ingon si Jesus, aron mahimo kang bulahan. Kay bulahan kayo ang mga anak na dunay pagtahod sa ilang mga papa o sa ilang mga mama. O sa dihang mutahod sila sa iyang mga ginikanan, dili kalimtan ang saad sa Dios. Nga ang tao nga dunay pagtahod sa ilang mama o papa, panalanginan gayud sa Ginoo. Unsay giingon sa Epeso kapitulo 6, bersikulo 1 ug 2 ug 3, nga ang anak nga magtahod sa ilang papa ug mama, tagaan sa Dios og taas nga kinabuhi og nindot nga pagpuyo. Dili magkalitsi-litsi, dili magka-litsi-litsi man tawag anas kalibutan, no? Kanang usa man dili pud magkaguliyang, kanang magka gidlay-gidlay. Kay kanang litsi-litsi murag pinulungan nas kalibutan. Dili magkagidlay-gidlay ang tao nga gipanalanginan sa Dios. Kumbaga, na ang kalipay, na ang kalinaw o kahapsay sa pagpuyo. O ang yawi ana, maurag yun ang pagsamitar, maurag yun ang pagtahod, ngadtos ginikanan. Niya karon ang mga bata o mga batanon o mga siguro na mga ulitaw karon na dire. Napoy mga dalaga. Samtang dili pa mo
minyo, wala pa mo maminyo, wala pa mo makakita og kanang maoy gitibok sa inyong kasing-kasing. Ayaw gyud ninyo tuguti nga magantos ang inyong mamas inyong kinaiya. Ayaw gyud tuguti nga magantos ang inyong papa o ang inyong mama sa dili mao nga kinaiya. Hinuon paning kamuti ang mga mensahe sa Dios nga makit-an kini diha sa inyong pagtahod o pagpadayon sa paghatag og respeto sa inyong mama o papa. Ang gipakita dinhi mga kaigsuonan, ang mga mama angay higugmaon. Amen ba? Dili lang ang bana mo imuhigugma. Ingon dinhi o gimahal o gidaig siya sa iyang mga anak og daygon usab siya sa iyang bana. Usa sa mga lisod kaayo nga kahimtang pod sa kinabuhi sa pamilya, kasagaran sa mga bana mo I love you lang katong bag-o pa. Pero daghan na ganig problema og mga pagsulay, wala na I love you. Ay salamat sa Ginoo matud pa naa gyapon. Ngano man kay naanas Ginoo. Amen. Di ba sa una siguro sa na ako'y nadunggan nga istorya sa asawa nga mama na pod siya nga my name is Pastor Gideon kay mulambing ni siya sa iyang asawa. Makita gyud og mabati gyud nga kanang care gyud kaayo ni kiring gyud siya sa iyang asawa. Ako ang bana, butlang. Pero muna'y ato pong masaksihan. Noon, dili man ta ka tugkad gyud sa ilahang sitwasyon, pero tungod na sa mga testimony sa uban pong mga mama, sa uban pong mga asawa, no? Nga makaingon ta nga, nagkinahanglan sila sa pulong sa Dios. Kay kung ang bana na ay pulong sa Dios, mupakita gyud na siya sa iyang gugma og tinuod nga pagmahal ngadto sa iyang asawa. Usa sa subo kayo nga kanang sugilanon ang usa ka bana mga kaigsuonan kana bitawng murag bana lang kung naas panginahanglan. Pero kung wala gani siya sa panginahanglan, dili niya mahatag ang iyang pagkabana. Murag ang iyang asawa murag mid, ang iyang asawa murag sulugoon, murag trabahador. Dili na inana dapat ang pamilya. Dapat ang pamilya mulihok diha sa iyang tagsa-tagsa ka responsibilidad. Ang responsibilidad sa mama, ang papa, or ang bana, mao ang pagmahal, pag-atiman sa asawa. Naamantay mga bana dire. Ang uban hinuktok man. Ang uban mo ingon, wa pa gani ko sugta. Mo gyud na gipakita gyud sa Biblia. Bana, higugmaa ang imong asawa. Unya mo ana dayon. Yes, pastor. Di ba katong gikasal pa? Sa kasakit, sa kalipay, sa kadagayag, kalisod, imo bang higugmaon ning bayhana? Yes, pastor. Di ba? Kana, dapat bakit anak sa Dios. Subo lang doon ay mga naagi wala sa Biblia gyud. Usas mga problema mo sa tao kanang wala sa Biblia. Kasagaran kay imo silang makit-an nga isa na mo dangoy-ngoy nga tuan na sa kahon. Mahal kong asawa. Mahal kong asawa. Pero dinhi mga kaigsunan, ang usa ka mama o usa ka asawa nga gisgutan ni Haring Solomon, imong makit-an diha dinaig siya. Ingon diha nga og daygon usab siya siyang bana. Pero nganong daygon man siya? Tanan bang mga mama angay daygon? Dili tanan. Kay ngano man? Doon na say mga mama. Nagibiyaan ra ang bata. Bisag buhi pa. Doon na po'y uban gani, nga bisan
gagimok-gimok pas taguangkan, gipatay ra. Kung ari kas kalibutan, ang panultihon, wa gyoy bisag 0.1 nga batasan. Zero gyud. Wa gyoy batasan. Pero unsa may angay natong buhaton alang sa mga mama ngayon anak? Kasilagan, dili, iampo sa Ginoo. Dadon na to ang mga mama nga walay pagpakabana sa ilahang mga anak. Mga mama nga walay mga plano sa ilahang mga anak. Pinasagdan. Daghang kayong mga inahan nga grabe ka siksi, grabe ka limpyo, grabe ka nindot kintan-aon, pero ang ilang mga anak nagkabulingit. Pero bless kayo ka nga nakitaan ka sa Ginoo nga sa imong pagkamama, giatiman nimo ang imong pamilya. Tupakpakan ang Dios. So, dinhi gipakita nga kanang deserve ka, angayan ka, takus ka, nga mudawat og pagdaig, mudawat og pagmahal. So, usas mga challenge sa mensahe sa Dios, ato karong lion sa atong pagkatao. Anak man ka, kung naapay imong mama, ayaw ibasi ang imong nahimo. Kay dili ka katupong ni kalabaw sa sakripisyo nga imong nahimo sa imong mama. Kato na lang pag-utong, kato na lang pagpatutoy, kato na lang pagpulaw, kato na lang paglimpyo, paghugas. Dili ka kabalos, anak. Dunay uban mo ingon nga isa ka makabalos kung ikaw na po'y dunay anak. Kung kaantigo ba kang moatiman sa pag-atiman sa imong mama sa dihang nagmasusupa ka. Mao na mga igsuon, kung ikaw napakaroy mama, nagiilang mama, ipabati ang imong gugma. Ipabati ang imuhang pagdahig nga niya. Samtang buhi pa, samtang maka-feel pa ang imong mama sa tinuod nga gugma. Dili lang kay karorang adlaw, kundili magpadayon kini 24/7 nga ready ka nga musanong mutahod sa imong mama. Kay never gyud ka nga makasukli sa gihimo sa sakripisyo sa imong mama. Og ayaw tuguti nga ibalos nimo sa sakripisyo sa imong mama ang paghilak didto sa kwadrado. Kay dili na ma-feel nila. Daghang kayong mga tao nga niuli tungod kay nihaya ang iyang mama. Unya samtang buhi pa nangayog kwarta, singkahan ra. Mga batanon, ayaw gyud ninyo ni buhata. Kay hinumdumi ang gingon sa Dios. Ang inyong gipugas karon, inyo nang anihon. Ugma. Inyo nang anihon sa umalabot. Mahala ang inyong mama. Respetuhi, ayaw sila singkahe. Ayaw pagsukol. Ayaw gayud pagsingka ni paglitog og mga pulong nga bati para sa imong mama. Kay dili malipay ang Dios. Pero kung ilab nimo ang imong mama, malipay ang Dios ug ang Dios nga magkakata nimo, mag-andam siyag panalangin ug ganti balos sa imuhang pagmahal sa imong mama. Ug ayaw tuguti nga sa imuhang panahon dili nimo mahimo ang imong responsibilidad. Dapat samtang naapay panahon, ang atong responsibilidad sa matag usa diha sa pamilya ato nang maatiman. Ato nang ampingan. Sa mga bana nga nay asawa, ayaw ninyo ibaylo ni bisan kinsa o ni bisan unsang butang. Ipakita ang tinuod nimong gibarugan samtang nihimo kag panumpagsaad nga ang kamatayon lamang ang utlanan.
Di ba na ay panahon nga inikasal mo ingon dayon didto nga unsa man? Kanang mahalon mo ba hangtod sa kamatayon ray kunon kanang utlanan? Yes, pastor. Daghang mga bana isa ra mo hilak kung dili nakabuka ang asawa. Ayaw tuguti nga sa imong pagkabana dili ka kalitok sa gilitok ni ining bana nga gihisgutan ni Solomon. Grabe kanindot. Ingon dinhi ang iyang bana mo ingon kaniya, daghang asawa nga buutan apan walay makatupong kanimo. Nasulti pa ba na sa mga bana karon? Or kung walay linongag, kadugay, wa pay linongag. Pero mo piyong nabitaw nga di magmata mo hilak. Mahal din ka. Mahal din ka. Matay na guwani. Way batasan. Mao na ang mga bana. Ako banasad. Uban sa tabang sa Dios. Uban sa giya sa Dios. Tabangan tas Ginoo. Nga ang atong responsibilidad ingon nga bana atong ipakita samtang ma-feel pa sa atong asawa ang gugma. Amen. Atong pakpakan ang Dios. Karon mao ang paghatag og panahon siguro mga mensahe nga gikinahanglan madunggan sa inyo ha ato ang tagsa-tagsa ka mama. Naaman tay mga mama diri na nagani mga lola. Ako mga pagdasig mao ni labi na gyud sa mga papa or bana no. Ayaw gyud usab ninyo ipakita ngadto sa inyong mga anak ang dili maayo o dili sakto nga example or panag-ingnan. Kung ang mensahe sa Dios ming dili ngadto sa ilang ngadto sa atong mga anak nga dili gyud sila maglitok og dili maayo ngadto sa ilang mama, kita pong mga bana dili pud nato ipakita nga maglitok putag dili mao ngadto sa atong asawa. Kay kun maunay ilang madunggan sa atong mga anak, bisag saon nato silang tudlo, pero kung maunay ilang madunggan, mao gyud na ilang makatunan. Amen ba? Muna nga kung unsa may atong nabatasan kaniadto nga naa patas kalibutan nga wala patas Ginoo, nga kung naa gani mga misunderstanding ang uban ganing bana tungluhon ang asawa, moingong matay ka. Dili na na panultihon sa mga naas Ginoo. Amen ba? Mga bana, mahimo nato na tungod kay duna tay Dios. Mabuhat nato na tungod kay duna tay Ginoo nga mogiya nato. Kaniadto imposible, pero diha sa Ginoo walay imposible. Tanan posible. Amen? Tanan posible. Muna nga matag karon og unya mohimo gitag mga prayer, mga pag-ampo alang sa atong kaugalingon sa Pinoy-anan sa mga tao. Lord, lead me. Lord, giyahay ko sa pagdumala o pagbuhat sa akong responsibilidad sa akong pagkabana. Amen? Unya nindot sad kayo mensahe sa Ginoo sa mga asawa. Oy mga asawa, dili sad mo takos daygon kon sa inyong pagkaasawa tapulan. Uy, ang asawa diri, ang gisgutan diri buutan nga asawa. Tan-awa ra gud. Ha? Unsay mga kuan sa asawa kanang unsay gipakita dinhi nga mensahe? Bersikulo 12. Tanawa ang bersikulo 12. Ingon dinhi, dili gayud siya mubuhat bisan unsa nga makadaot siyang bana. Uy, asawa, ayaw po mo pagsalig nga adlaw ninyo ron. Ayaw sa tao ninyo kalimti nga ang inyong pagkasawa wala tuguti sa Ginoo
nga muhimo mog dili maayo sa inyong bana. Na ay mga asawa, unayon ra nila libak ang ilahang bana. Niya Kristohano naman ta. Tama? Amen? Kristohano naman ta. Dili na nato tugutan nga dauto nato ang atong bana. Ang inyong bana. Wa man di ko'y apel. Ang inyong bana. Ayaw tao na ipanabi. Kay Kristohano naman ta. Amen? Ang giingon diha, asawa, tahura ang imong bana, ingon nga nagtahod ni Kristo. Usa sa pinakamaayong ika-advise nako, kung doon na may mga misunderstanding diha sa inyong pamilya, keep silent na lang and then make prayer. Amen? Keep silent para di ka magkasala. Adto sa imong kwarto, adto kas nagkanila anang kanang mga lugar nga walay tao, iluhod ug ipiko, ihilak kadto sa Ginoo. Di ba? Mulampos ka. Bersikulo, tanawa pa gyud ang bersikulo 18. Ang gingon diha, sa 12 niingon didto nga di gyud mohimo ang babae or asawa og makadaot sa iyahang bana. Kanang pagpanabi, kanang paglibak, di gyud na maayo. Muna kung naa may mga misunderstanding diha sa inyohang pagkamagtiayon, ayaw tao na ipanugid ha. Ayaw na ipamarites sa inyohang isig ka babae. Kay naay uban, moingon nga, gahal-hal na lang to. Hal-hal na lang. Bulubak ka. 18 na ingon din he. Nasayod siya sa mahinungdanon sa ihang gibuhat. Busa bisag gabi na kaayo magbudlay gihapon siya. Dili kay taas ng adlaw. Kana pa. Wa pa gani man matog ang manok, wa na Munang nauban mo ingon nga practice magpatay-patay. Kamo mga babae, labi na wala pay asawa, awa pay bana, oy practice mo kogi. Kay inilabag panganak, kuan biya gyud, lahi gyud kuno ang kahimtang inig panganak. Kung tapulan ka sa pagkadalaga, samot na ka kung manganak. Ingon si Maring Cura, mawjud. Tinuod na oy. Bisag dili ko babae, samtang na malandong ko sa inyong kahimtang, dili sayon. Pero mao ni kung wala nimong mabatasan ang pagkakugihan, samot na gyud kang mahimong tapulan kung manganak na ka. Kay naa naman kay ikarason. Na naman karason. Sige na kang katulog. Unya, angay day kang daygon. Maayo kayong asawa, sige katulog, practice patay-patay, salamat kay ni Muday. Dili man na pagdaig. Pagdaot na. Ang gingon din mga igsoon, nasayod siya sa kamahinungdanon sa iyang gibuhat na malandong ang mayo nga inahan o asawa, kanunay siyang namalandong. Kung unsa ka-importante ang iyang mga angay buhaton, pagpangandam diha sa Pinoyanan, ang mga kasagaran gyud sa trabaho sa mama, laba, limpyo. Pero doon na gyud mama nga ang bana pay mo laba, ang bana pay mo kuan, mulungag, ang bana pay manghugas. Ang asawa sigirag butatay. Kawag klaro. Luoy kay ang bana. Unya maghulat nga daygon. Murag dili man sad maayo. Iampo ang gikinahanglan ana ampo dili pagdahig. Amen. Kay ang asawa nga angay daygon ang gingon dinhi, dili siya, ingon siya nga nasayod siya kamahinungdanon sa iyang gibuhat, busa bisag gabi na kaayo magbudlay gihapon siya. Grabe no. Kini makahinumdom ko batasan sa akong mama nga mga tulog na lang mi, mama naglata nagpasaw. Inigmata nako, naglata gyapon pasaw. Kay daghan man mi kaig baboy unya dili man priha diri nga di ralatan.
kuha ra ka og kuan diha bisol ad-arog pasa ipasaw kaon ra magbaboy dito sa amo ay dili latan amo lingiw ang baboy. Di mo kaon. Una nga akong mama kugihan gyud akong mama. Unya diha sa 15 atong balikan ang 15 mga igsuon. 15-16 ingon dinhi. Kadlawon pagani mubangon na siya. Di ba no? Kadlawon pagani mubangon na siya aron pagpaningka. Pagpaningka? Dili. Kadlawon pagani mubangon na siya aron paghikay sa pagkaon. Dili day pagpaningka. Paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay, alang sa iyang bana, alang sa iyang mga anak. O pagpahibalo sa iyang mga sulugon sa angay nilang buhaton. Inana ang kahimtang sa mga asawa nga angayan, takos, nga daygon, takos pasalamatan. Dili pod kay naiinahan, ultimong anak, gipasagdan, unya ingnon nga, salamat kay sa imuhang pagkainahan. Wa na. Iampo nga, Lord, kini akong inahan, mahimo ning butan. Amen? Unya dihas 16 kun may yutang ibaligya paliton kini niya sa salapi nga iyang kinitaan. Oy naa po day income ang asawa. Kugihan man, buotan man. Muna sa mga dalaga, kamo mga dalaga, practice taon mo dapat trabaho para pag manarbaho na mo, naana mo income. Anad mo trabaho dapat. Dili kay ang inyong kuan natas bukid unya ang inyong kamot. Gawas lang sa naay trabaho gyud sa cellphone, sa computer kay na may kanang naay usay tawag ana online nga trabaho, dili na basta-basta oy. Kanang mamaligya des online, di na basta-basta nga trabaho. Maglingkod ra taon na pero sultihan ti ka. Trabaho agod ang ilang gibuhat. Di na lalim. Di na lalim. Maunay angayan nato, angayan og pagtagad, pamalandungan sa bana ug sa mga anak. Amen? Karon ang adlaw, ibin gani sa ubang mga lugar, ang ubang mga amahan, ang ubang mga anak, ilang gidala ang ilang mama sa beach. Ilang gidala ngadto ang ilang mama, ang ilang asawa ngadto sa restaurants. Di ba no? Ang uban naghimo sila og kanang selebrasyon para sa pagpasalamat sa Dios og pagpasalamat og paghatag og dungog, pagdaig sa ilahang mama. Ayaw po, dili pod nato batasanon ang makita nato sa kalibutan nga wa tay pagpakabana. Hiniguli ninyo buhata ang inyong responsibilidad nga inyong nakatunan sa Biblia. Ayaw gayud tuguti nga isa nimo buhaton kung dili na nila ma-feel ang imong gugma. Samtang buhi pa, samtang makasabot pa sila, ipakita ang tinuod nga gugma. Kay walay makalabaw nga kalipay nga bation sa mama kung ang mga anak mo pabati sa ilang gugma ug pagmahal sa ilang mama. Mga batanon, mga bata, nakadungog bata? Wala may mga bata diri. Noy, naamo diha, Noy. Mga bata, mga batanon, naamo diri? Amen? Apil man tong tiguang lagi. Idaran de. Na mo na mga nasay ko nga ang mga batanon nato diri naminaw, mga bata nato diri nakasabot. Og ako nagampo nga sa inyong nasabtan, hinahinay ninyo ning ma-apply. Hinahinay ninyo ning makinabuhi. Kay malipay ang Dios nga magsudong makakita nga ang inyong nakatunan og nadunggan sa balaang kasulatan iyang masaksihan. Atong hinumduman nga atong Dios nga nasa langit walay hunong nga nagmonitor, nagtan-aw ug nagsusi sa matag tao kung nabuhat og natrabaho ba sa tao ang iyang mga pagtulunan.
o kinsa ganitong batanon bata bisan kinsa mabana maasawa mi trabaho sa mga pulong sa Ginoo timan ini i-bless gayon nas Ginoo. Amen. Mapuno sa panalangin, mapuno sa kalipay, mapuno sa kalinaw. Ako mga igsuon nga naa karon sa nailang mga lugar, mga dapit, himuha usab ang mga mensahe sa Dios nga inyong nadunggan na sabtan diha sa balaang kasulatan. Ayo tuguti nga isa pa nimo ipadungog mapabati nga piyong na ang mama. Dili na sila makabuka. Kay wala na nay bili. Dili na maayo. Amen. Mo na nga karon katong naay mga mama dinhi, pwede ba nga duulo ninyo inyong mama? Dahil mag-ampo ko. Doula inyong mga mama. Nya ihato diris atubangan. Mas maayo. Doula inyong mama o niya dad-i. Doula inyong mga mama o niya ihato diris atubangan. Nya balik mos lingkuranan. Nya sudungo na to ang ato ang mga mama. Okay. Nya dad-i lingkuranan. Palingkuron na to atong mga mama dire. Niya kay naay palihog ko sa mga bangko, gaw. Sige. Ari. Na, ang mga anak, bana, mao'y mo dala sa bangko. Atong palingkuron diri atong mga mama. Niya nairog. Abi na ko gagama kong content. Sige. Okay ra nay. Okay ra tiya. Sige. Wala na matuyo. Sige. Palingkura inyong mama, papa, mama. Nya. Are sabes. Unya ako gihangyo ang mga anak nga mohatag mensahe sa kuan kanang mama. Unya naa po mo'y ihatag sa inyong mama. Kisa may muuna mohatag mensahe sa mama. Niya po mo'y ihatag nga kuan. Kisa may muuna. Ma'am Judith, ari Ma'am Judith. Ang imong bana mo'y mohatag og mensahe o ka mohatag ari. Ari Ma'am Judith. Nanay bangko, palihog kog bangko. Karede Sige. Himuon na to nga simple nga paghatod og mensahe sa atong mga mama. Salamat kayo no ni Mister, bana ni Ma'am Judith. Taon po si Tia. Ato-ato lang, Brad. Sige. Ari dekura dadalang si Dodong. Ari. Unsa man kuha nag electric pan? Wala ra? Sige. Kanang ana. Butangig bangko kanang naisandiganan. Daikor. Wala mas gaw Joel. Sige, salamat ya dong Ben. Sige. At ato bes. Akong gihangyo bana onya anak. Asa man to ko ang asap? Ali sap. Kami mo una. Ana, ikaw lingkod diha bes. Ali dong sap. Murag tuwa man dito. Sige sa may mo hatag og una. Mensahe. Sige. Nya di ay kuhaon ang mohatag mensahe, di mo kuha ari lang isatag. Sige lingkod. Kung gihangyo si Bes Russell, lingkod ari sap.
Huwag usa o niya ihatag na to ni mama niya great kag happy Mother's Day. Mama Russell. Storya. Ayun. Nang ma, Ma, I love you. love you. Mahal ka na mo. Mahal ka na mo. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Sa Happy Mother's Day, BS. Salamat kayo sa imuhang pagkabuutan, sa imong pagkakugihan. Aniya, responsibilidad yun sa imuhang atong mga anak. Akong mga pag-ampo nga mas kanang imong ampingan ang imuhang responsibilidad ingon nga buutan nga asawa. Dili lang kay buutan, kugihan. Unya, usag yun nga ako nakita nimo bes, kanang concern ka, labi na gyud speaking about panalangin og sa buluhaton sa simbahan. Kay lipay kay ko nga nakaasawa og sama nimo. Lipay kay ko nga nakaasawa ko og kanang dunay pagmahal o pagpakabana sa tinuod nga pagpuyo ug labi na gyud sa simbahan. Kaniya ipadayon na siya kay nalipay ko nga magsudong, maghandom ug maghuna-huna. Kung nalipay ko mas nakabalo ko nga mas nalipay ang Dios. Ya, daghan pa mang maistorya. Happy Mother's Day. I love you. Sige, next. No, nindot kaayo, no? Nindot kayo. Bisan ako, nindotan ko nga mo. Hatod, daghan pa unta. Pero kana na lang kaming duha. Kanang kaming mga pamilya na. Kay daghan pa man. Kisa pa isunod. Sige. Kisa may... bana ni Ma'am Judith. Sige, Ari Brad. Kuha Ari Brad. Pagka nindutan, no? Sige, Ari Brad. Kuha Ari Brad. Happy Mother's Day, love. Salamat kay sa imong pagkapuutan, kugihan, ug masinabdanon. Salamat nga sa imong maayo, anak ka permen. O sa imong mga bata, nagasuporta, bisa og lagyo sila. Pero ako, ano mo barog sa imong mga bata, bisa di ako aman. Basta hindi ay, kuhon, nga ma-upset ang kinabuhi. Maningkamot ko nga sa atong pagpuyo, malinaw o walay kagupot. Happy Mother's Day, love. I love you. Okay, next. Next. Kinsa man sunod? Day Madeline, wala man si Brad Sosing. Si ay lami hali day. Si Aldric, wala man. Si Kuan, ay lami. Sige. Are day. Kuhag usa day. Happy Mother's Day to all mothers, especially to my mother niya. Happy Mother's Day, ma. Salamat kay imong gatiman gikan sa imong pagmahantod pagkadako. Happy Mother's Day, I love you. Sige, next. Happy Mother's Day, Ma'am. Oh. Ma'am. Happy Mother's Day sa tanang mga mama o bisan pa sa akong nag-inusara nga inahan, especially sa among inahan. Ma, salamat kay tanan. Salamat ko sa Ginoo nga ikaw akong mama. Salamat ko sa Ginoo, ma, kaniadto kanang bisan sa pagpuyo ninyo kaniadto nga wala pa nagiya.
wala pa'y nagiya sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Ginoo. Bisan na sinati nimo sa una ang kawala doon, ang mga isip sa inyong pagpuyo ni Papa. Pasalamat Miss Ginoo nga gipadako gihapon mi ninyo bisag kanang sa mga kawadon. Ning kamot juga maamo jud nang nakita man ning kamot juga naaman mo yung mga pagsulay ni Papa sa inyong relasyon nga kanang naamoy mga pagsulay pero wala juga mo give up ma. Ni barog juga maalang kanamo. Muna mga si mama makita na mo nga ang mama baya wala biya ginay day off, walay sweldo. Kanang kung buot sweldohan so dili gyud ka igo ang kita sa amahan ihatag sa asawa. Ang papel sa inahan kanang bisag sa panahon nga adunay bation magpakamaayo ra jud ang lawas kay para sa mga anak mulhikay mulaba kanang naibation ang usa ka inahan makita na mo nga kanang ipiskay ang iyang panglawas para namo. Salamat kay Ginoo nga kay og ni-give up pa ka sa una ma sa mga problema kawala doon asa siguro mi karon. Salamat kus Ginoo nga kanang kita kog inahan nga buutan atiman sa among mga igsuon bisag na sila yung mga trials ni Papa wala jud siya mo palayo tungod og alang namo. Muna mga karon ang among kabalos ni mo mama o ang pag-atiman. Mahal ka namo ma. Mahal ka namo. Salamat kay kus Ginoo nga nagkauban ta sa pagpangalagad sa Ginoo ug natudluan ta unsaon pagkinabuhi diha sa Ginoo. Kita nako nga dasig kay ka musimba nya hapsay na sad atong pagpuyo adunay mga challenges pero dili na inanak kadako kay naaman ang Dios nagtabang namo nato ma. I love you ma ug happy Mother's Day. Mahal kay ka namo ma. Og ako na pong ihatag sa sunod nga mohatag og message para si ang mama. Ug akong gihangyo sigaw Albert. Ma, Happy Mother's Day. Salamat kayo nimo nga sa imong atiman ka namo as sa imong mga anak labi na ako. Salamat kayo sa imong pag-abutan nga sa imong pagatiman ka namo nga sa imong mga anak bisan gani sa kakabos sa una apan kana apan naningkamot mo nga kami kamo nagkapadako ka namo so, among ikabalos kanimo nga andaming mo tabang o suporta hangtod karon og salamat kayo wala lang salamat gyud mo ron akong ikastorya nimo salamat sa among kinabuhi og happy Mother's Day. I love you ma. Amen. Salamat sa Ginoo. Ug sa sunod akong gihatag ni Cindy alang sa mensahe ni Ate Elbe.
Happy Mother's Day sa tanang mga mama o labi na sa akong mama nga kugihan o buutan. Ma kanang salamat sa tanan sa imong pag-amuma kanamo gikan pa sa imong pagkabata hangtod karon nga kanang kuan bitaw kanang giamuma minimo nga matarong o kanunay kang nagsigig kanang amuma kanamo o pagtambag unsay mga maayo bisan pa sa kung magkatigulang magyud ang tanan ay kabala ka ma'am kay mubalos rako nimo uban sa kong mga igsoon dili ka na mapasagdan ma. Happy Mother's Day ma. I love you ma. Amen. Nindot kayo ang feelings isip usa ka anak ug inahan nga mapabati na to ang atong mensahe nga magkapahinuklog pod sa atong kasing-kasing. So akong gihatag ni Ate Jaya kay naman na siya mensahe pod ni Mama Aiden. So ato be sunod na si Marvin ni ning lili. Tila usa ihata. Cute mo kay guno. Kanang ma, Happy Mother's Day, ma. I love you. Nya. Akong ihatag ni Kuan kanang Marvin. Oh, wala na exempted kay si Bro Ralph manggani. It's the first time ni Bro Ralph niya ikaduha niya, ikapila na si Day Eden niya. Nadyo kay mensahe. Nadyo kay mga mensahe nga makapadasig pugdugang. Hello. My loves. Happy Mother's Day. Dili na ako ta. Happy Mother's Day. No, I love you daw. Amen. Dili tas-on pero undanon kaayo ang mensahe. So akong ihatag ni Ate Atina og bibikiyan din sunod po dayon ni Sigaw Albert. Oh. Kuha na. Na, get one. Oh, go. Ali be. Ma, Happy Mother's Day, ma. I love you. Happy birthday, ma. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy birthday, day. Happy Mother's Day. Inana dyan ang mga bata kay prebitaw sa opera. Ingang Happy Mother's Day. Maingag Happy Birthday, ma. Kay mamao, man God, birthday og Mother's Day. So, salamat sa Ginoo. Akong ihatag ni Gaw Albert. Nagini siya yung mensahe po ni Day Pamila. Mine. Happy Mother's Day. Akong ikastorya ni mo nga. Wala gi sama ka nimo. Ikaw gyud. Para na ako, ikaw ang pinakabutan nga asawa sa nako.
So nagin mo tanan kanang pagkabuutan ng kugihan nya may gugmaon pagi ka. So salamat kayo sa imong pagka-inahan sa atong anak nga imo silang gi atiman o kay musuko mga nga tanaw nimo sa imong mga anak nga hugaw imo ginang silang tarungon og imo ging limpyuhan. So akong kuan nimo nagid nimo tanan ang pagkabuutan o pagkahigmaon. Salamat kayo sa imong pagkainan sa atong mga anak. I love you, mine. Malipayon din mga anak sa Ginoo. Huwag ako isunod ang salamat sa Ginoo sa kinabuhi ko, Albert. Huwag ako isunod ni Kuan. Wala. Si Gigi wala. Ako ay mag-greet. Happy Mother's Day, Ate Cora. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga sa una nga sige pa mig-uli kanang wala jud masayang ba nga sa inyong pag-apil kanunay sa unak Bible study nga tuwa pa mi sa syudad. Sige mig-uli, sige ra gyud migdasig ninyo nga apil Bible study ya. Ang plano sa Ginoo nga diri pud migipadala muna nga nagkauban na tagid sa pag-alagad sa Ginoo, Ate Cora. Ya akong nakita nga kanang sa imong pagkainahan sa imong tulo ka anak kanang imo jud lang giatiman diya sa uban sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Wala man si Jewel og imong anak kay dunay lakaw. Pasalamat ko sa Ginoo, Ate Cora, nya padayon rigid sa kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay kaning atong pagpangalagad sa Ginoo wala pa man kita sa finishing line. Kanang doon naman tayo madunggan nga mga negatibo. Ayaw ra jud na mo man ay makapaluya kung ato na silang tutukan ng mga istorya nga wala pa sila nasayad sa kamatuoran na aman jud na sila yung mga komentaryo na po na sila yung mga bash po na sila. So atong ibutang sa atong kasing-kasing, Ate Cora, nga wala man na sila masayad sa pulong sa Ginoo kay kung nasayod pa na dili na sila mag-ingon ana. So sa atong pagpangalagad, Ate Cora, daghang mga pagsulay, mga challenge, pabilin ra gyud barog nga lig-on nya ampo sa Ginoo ug padayon ra gyud sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen. So akong gihangyo ni Pastor Gideon alang sa pag-ampo sa mga mama. Ang mga mama pabilin nga molingkod unya akong gihangyo ang tanan nga mga Tagi kay Happy Mother's Day, Ate Cora. ang tanan nga mga naa diri sa congregation atong ipataas atong nga kamot unya manindog ta ato ang dadon sa mga pag-ampo ug pagpasalamat sa atong buhi nga Dios ang mga mama ni apiyong okay rag manglingkod ra mo. Amahan namo nga Dios sa magkagagahon, nagpasalamat kami nining adlaw nga among nalabas ang imuhang mga pamaagi, among nasabtan, among nakatunan ang imong mga mensahe, mga pagpadayag sa kaimportante sa kinabuhi sa mga mama. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanila. Salamat o Dios sa imong pag-amuma ug pagpagiya, pagpanguna sa ilang kinabuhi. Niining adlaw mo silang isalig itugyan nga na kanimo. Padayon ka mag-uban kanila. Padayon ka o Dios nga maghatag kusog kadasig. Bisan pa sa mga mama nga wala karon diri, naaman sila sa ilang trabaho, naaman sila silang pinuy-anan. Sa ilang mga sakripisyo, ikaw ang Dios nakakita og walay nalilong kanimo. Amahan, lig-una silang tanan. Dasiga sila. Walay mama nga maluya.
walay mama nga kapuyan, nimo surrender kay ikaw man ang Dios muuban kanila. Mao ni among gipangayo kanimo nga magpabiling buutan, matinud-anon ug mahigugmaon og responsibilidad nga mama ang mga mama nga ni karon nga nangalagad kanimo og sa among mga kaigsuonan nga mga mama nga naa karon sa ilang nagkalain mga nasod, nagkalain mga lugar nga nakigduyog, nakiguban sa among pagsimba kanimo. I-bless silang tanan. Ha silang isalig ito gana kanimo. Kay diha kanimo kami makalaom ug makasiguro nga wala gahinakulang kanila. Sa ilang pag-atiman sa ilahang Pinoyanan, sa mga kaanakan, sa ilang bana, salamat Lord nga ikaw ang namasintro kanunay, ikaw ang Dios mapataas. Ilang buhaton ang pinakamaayo nga sa paagi nga ikaw ang naalagaran, nga sa paagi nga ikaw ang nahimaya, mapasidunggan. I-bless sila Ginoo. Ang kusog nga ilang gikinahanglan, maayong panglawas nga ilang gikinahanglan, kalipay kalinaw, ug ang katagbawan mabati nila sa tanang panahon. Ilang ma-enjoy ang ilang pagkamama, ilang ma-enjoy ang ilang pagkainahan. Ilang ma-enjoy Ginoo ang tanan nga imong gipasinati kanila kay mabati manila ang imong presensya. Salamat o Dios nga sa ilang pag-atiman sa ilang mga kanakan, sa ilang Pinoyanan, sa ilang mga trabaho, sa ilang pagkamama. Salamat Lord nga ikaw nagpanalangin. Magabalos kanila. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Happy Mother's Day ang Dios magpanalangin mo. Nya picture usa. Nya katong wala dire, anaa dire nya ang inyong naamoy mama. Pwede ra ni bes makuha malanay. Are. Are. Anak. Ako sining. Sige. Nindot kay na picture. Salamat sa Ginoo. Nya katong manay na dire o nya wala dire ang inyong mama. Pwede ra bes no ihatag dire sa ilang mama bes. Kani. Katong wala dire, inig uli kuha ara dire nya ihatag sa inyong mama. Nya ta sa offering la tithes and offerings anya matuta sa pahibalo human sa tithes and offerings. Akong gihangyo akong asawa sa pag-lead sa tithes and offering. At ito sa paghatag sa tithes and offering, naingon diha dadang tibuok nga ikanapulo ngadto sa templo. Aron adunay pagkaon didto. Sulay ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang tambuanan sa langit ug ibubo ko kaninyo nga madagayaon gayud nga mga panalangin. Malakias 3:10. Magmatinod anon sa paghatag sa ikanapulo mga halal buhaton ta kini hatag aron pagahangtagan sekreto kini sa panalangin og maabli ang tambuanan sa langit igabubo ang madagayang panalangin buhaton ta kini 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 uban sa kalipay. Akong yatag ni Bro Duran alang sa pag-ampo sa tithes and offering. So maliog tag pamarog ida sa ato ang tuong nga kamot. Kampo ta. Labing balaan nga Dios, salamat Lord God sa imong pagkamayo Ginoo.
Lord, salamat sa mga pulong nga nagpabot na mo sa matag usa Ginoo nga matipigan to namo Lord sa mga kasing-kasing. Lord, ako mga pag-ampot sa tithes offering Ginoo nga naghatag uban ang kalipay uban ang gugma kanimo Lord. Kaya nagsaad ka Ginoo nga nag-ingon ka Ginoo nga matinud-anon ka sa nangadto nga matinud-anon kanimo Ginoo. Salamat Lord nga ikaw ang Dios magapanalangin sa matag usa karon Lord God nga bisan asa unsa ang ilang gikuan Lord sa trabaho man sa negosyo Ginoo bisan pa man sa business Lord sa bisan unsa nga ilang trabaho Lord God ikaw Dios magabless Ginoo ikaw Dios nga magatagbo sa tinan nga ilang gikinahanglan Lord ikaw Dios magatiman sa ilang mga kinabuhi Lord God nga kining katong gihatag nila Lord nga magamit diha sa imong mga buluhaton Ginoo pagpanindot sa imong mga buluhaton Lord sa imong mga balay alampuanan Lord God. Salamat Ginoo Dios ikaw Dios magapanalangin kay ikaw ang tagiya sa among kinabuhi ikaw ang tagiya sa tanang butang angay kanamo Lord nga tagaan sa pinaka the best Ginoo nga halad nga kinising-kasing nga paghalad og Lord nga ikaw ang Dios nga tagiya tagaan kanamo nga special Ginoo dili ingon nga kapin-kapin kay wala ka naghatag og kapin-kapin kanamo Lord God sa pagpukaw daan kanamo wala ka naghatag ka na og bisan unsa Lord kung hindi naghatag ka nga matinud-anon kanamo bisan pa mag-unsa Ginoo nga matinud-anon kanamo Lord God. Salamat Lord kining tanan gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Atas sa makadyot mga igsoon ko sa Ginoo. Ang special number karong Domingo kay Dinoyos family Langday Eden, Marvin, iyang family. Unya ang mo presider kay si Brad Sirapin. Unya ang mo scripture reading kay si Gaw Albert. Arita sa mo testimony. Akong ihatag ang testimony ni Ate Cora. Niya dugang pagpahibalo Pastor Gideon. Dugang pahibalo akong gihangyo ang mga naibakante karong hapon ato ning kuhaon ning kortina sa mga babay siguro ang mo kuan ani mo hipos kay karong kuan na sugdan naman ni diri niya salamat ta sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Duran siya mo'y nagsugod ato miaging adlaw mo uska adlaw pa ni uska adlaw og kapin nagsugod sa alas 3 na nakahumanday ni siya ani nya kana may iyang trabaho kahapon kanang upat kanawng atong pakpakan ang Dios sa kinabuhi ni Brother Duran nya ulitaw pa ni siya dugang pahibalo niya tana salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Duran aniya iyan na po ning trabaho on diri karong hapon ang mga babae siguro gihangyo nako ang mga babae nga mohimuhipos ani pero ang lalaki ray mo kami ray mga lalaki may mutangtang ani unya akong gihangyo ang mga lalaki sad kung naamoy time karon kanang ako aning patiltilan dire kay patuyukan man ako ni siya og kuan kana bitawng outlet diha daing outlet po diri kay kung naatay mga anniversary paslak lang ditso ang mga instrument. Nya na po tay outlet dire. Muna nga gihangyo nako kung naamoy time karon hapon ato ning kanang dagyawan rong hapon ato arang bangagan para kuanan sa wire ba flexible wire ato ang gamiton. Unya mao nay akong pahibalo og napoy bista kanang ayag kana pong naay makaayag mas maayo sad kay ako magama kog mga hook na sa babaw ako man ang weldingan kana priha dire kay mas lig-on man gud nga na say kauit gyud mao na akong trabaho unya mag-welding pugod dire diha sa pikas unya magama pa kog porma kay buhusan man nato ng isig ka eskina dili man madala og kuan finishing buhusan gyud na siya. Mao na nga katong plywood nga amo ang kuan ato tong gamiton. Ana lang, hangyo lang nato unya magas na kay ragod ta inig kuan na mo dire.
I hope na amoy time karon kay ugma kuan naman eleksyon. Unya karong si manahona na amoy mga trabaho pod. So, karon na lang hapon. Unya ato aning limpyuhan diri. Ato tas pagpanindog, ato ang pasalamatan ang Dios. Pasidunggan nato siya sa iyang mga pulog minsay o kadaugan nga atong naangkon. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang paghatag ug panalangin kanamo ug mga minsay nga naghatag namo kalipay, kalinaw, kasiguruhan o kaalam sa pagdumalas sa matag usa namo kinabuhi diha sa Pinoy-anan. Salamat Lord sa imong pagpanalangin sa tanang mga mama, sa tanang mga pamilya, ug sa tanan Ginoo mga panarbaho pag negosyo pa dayon ka magablas. Sa tanan Ginoo nga source of income, I declare nga magmalampuson og imong pauswagon in Jesus name. Salamat Lord nga gikan dinhi ngadto nas tagsa ka Pinoy-anan ikaw magauban. Sa tibok simana nga imong idugang kanamo, salamat Lord nga ikaw magaprotection, magapanalangin sa mantag usa. Dalaygon ka nga Dios nga mapanalangin sa kumagigsunan nga naa karon silang dapit lugar nga nagiguban nagduyog sa imong pagsimba paghalad kanimo. Iblis usab sila sa imong pagbless kanamo. Salamat Lord nga ikaw magapanalangin. Dalaygon ka nga Dios nga magaubay magauban, magaproteksyon o magatiman, magatagbo sa tanan. Pinagi sa grasya sa mong Ginoo sugugma sa Dios. Og sa ambit sa balang espiritu pagig-iusa sa balang espiritu gikan karon amahan hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus ikaw Dios magauban magatiman in Jesus name. Amen. Salamat as Ginoo sa pagka snacks. Amahan namo nga Dios nga makagahom i-bless Ginoo kining tinapay nga makahatag kini kusog, kadasig, kalig-on og mahimo kining medisina sustansya sa among matag usaha namo kalawas sa tanang nga mo ambit nini. I declare blessing in Jesus name we pray. Amen. Inay mong tapad ang Dios nagpanalangin og Happy Mother's Day sa tanan. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Katong mama, katong bata dire nga wala iyang mama, pagdala mo usa dire, gaw, dala are usa gaw. Dai si Angeli, pagkuha ko sa ihatag sa imong mama niya inang Happy Mother's Day. Salamat sa Ginoo. Happy Mother's Day sa tanang mama. Ang Dios magapanalangin, magablas. Dalaygon ang Dios magauban sa tanan. Dalaygon ang Dios nga magagiya. O kini nyo igsuon, Pastor Gideon maingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. See you sa atong live. Bye bye.